Oh. May tundi diyan terminal sa motor. Pagtigikan ka sa Manila, didi sa Barangay Pangpang, Turawis. Badi sa tot nato para motor sa Barangay Pangpang. Hello guys. Oh, what's up mga kabady? Diyan ka lang na. Sige. Ano? Like. Oh, shout out buddy ha. Yan. Oh, what's up kawaray? Okay. Break. Oh. Ardragaw na. Ito na. Oh, kinasan to pa nga mga kuhan. Magahi. Makiling. Urek. Yan. Hanggang dito kayo makiling. Okay. Up. Tadog. Ito. Nakbag. Ya bari. Oh, buddy. Ini ya. Nagkapaka-istorya. Oh, shout out. what's up kawaray? Okay. Ayan, Rawis. Ikan sa Palapag.